ta sa tibuok kalibutan sa pagsaulog sa Father's Day. Mapatambaya ta sa tanang matang sa pagkaman. Happy Father's Day sa tanan. Unang-una atong daygon himayaon ang Dios no lang itong yamahan nga mao itinubdan sa tanan at ilang atong kinabuhi o mabubuhat sa tanang mga butang makita o dili makita o sa tanang butang atong gikinahanglan aron ta mabuhi o magpabiling buhi itong pasalamatan ang tanan nga mga biological fathers, stepfathers, grandfathers, great-grandfathers, spiritual fathers sa tanang matang sa pagkaamahan o atong iapil sa atong mga pag-ampo pod ang mga amahan nga nagpabujag o masugot rin taon nga ang ilang mga pamilya mabungkag pilato sila sa atong mga pag-ampo nga ikapon ang ilang mga kasing-kasing sa Ginoo. Dali ko na to, Happy Father's Day.